diha sa itong mga tatay, ang mga nagharay-haray karon sa mga nangapi. Kayo niya tawag mo palawot na sa may pagpaminaw nyo dira tanan ha. Sa ang kauban sa nagigupigop og Amigos Coffee. Ako ba ipasabot ni mo kayo? Ay, sarap kapak ng iyang gida. Yung ubos na ng timpla ba? Mga natulog. Bawa daw sakit sa iyang uhod. Oy, sa mga idol na to diya sa merkado publiko. Yun, sa itong mga vendors, sa ito na, sidewalk vendors na ito na. Ay, pagpamitan yung tanan din mga igala. Oy, kaya nisuroy ka itong nahay akong mangod ba, nisuroy dito, daghan ako nagtanaw naman. Daghan ako ng nagino, so ito natin ko yung Ay, siyempre. oo, ako kayo ang kuha na ba? Ako kayo ang sinabanan, ako kayo ang tulong paniha ba? O, sa mga sidewalk vendors, sa mga pinalaga natin mga stock, hindi pa minawad sa mga nagtinda niya sa merkado. May pagpaminaw niyo tanan, labi na sa atong Gonde Perez sa Louis Pharmacy. O, may hapon ninyo diya ba, mga guwapa, mga approachable na mga tindera. Diya sa kuya din sa may Bantayan, sa Bantayan Pharmacy. And of course, sa Mama Wells. Yun. Pagpaminaw nyo diya. Okay, pagpaminaw ninyo Ang diya. sa mga naga-Unihome. Yun. Unihome Bugo o Unihome Bantayan. Correct. May pagpaminaw nyo diya. Kuya Ren, Ah. wapo lagi ko sa akong live chat ron ba? Pero kung nabaguan, marang dili si Kuya din. Baya. Lagi, tanawa din ako yung Kuya Ren. Tanawa ako, wapo kayo ko ba? Murang kukuan, marang kung sa intik sa artista lagi. Bukod ba na sa cellphone? Ako mo din, nasa ilo din. Ansay brand sa imong cellphone? Kuan, branded. O niya, sidekick sa artista ka ng sidekick na si Rinderistas ba? Di kayo kinikingon ako anak. Di oy mura kag si Monsur oh. Sponsor, Monsur Plato. Monso, Karat. Subarat tani. Sige kuya din, basa sa tag mga mensahe sa atong Facebook Live. Alright, basta na mag-minsay ka rin mga galahan. Ada mensahe. Nasa diya sa to ang cellphone. Yo. Ayan sa ato sa to. Cellphone. Cellphone. Yo. Ang nilay, nandun na kaya kon manay kaya sino ganit pinalapit eh. Cellphone. Oy, Ate Ruby, sa talangnan. Nag-andam na siya karon. Okay, mo-appeal na sa to. Sa nangunta na mga gala, sa anong paminig sa tila karon ng telepono. Telepono na naman, ang number yung tawagan. Unya pa ha, unya pa ha. Unya pa ni. Unya, hello mga idol. Ibalik sa short music, i-apit na mauman. Tara, hello mga DJ, request din na Romer. Saan ni? Request niya ang kanta din. Romer ko na, para kung Romer tayo. Idol, akong great mga best friend. Harold Gini, Arlen Mercedes, Michael Christian Rofa, Landero Bisanle Santa Ana, from January Art Santa Fe. Makalingaw ka mo sa imo idol. Yon! Sige. Usap na ako chat ulit sa YouTube. Huwag mo yung tao niya. So, asa na? Ay, kuya, request some more. The more you hate, the more you love. Hit mo nag-init dire. Kasi po, ni title ni kuya, di ba? The more you hate, The more you hate. the more you the more you heat. Mag-wait ko yan ha. Patol. Did you last sa Salad P? Basig pag nanyan. Wala po eh. Wala pa. Ayaw. Pag-ganto na sila. Kung init-init, di ba? Oy, sa mga idol po din na to kuya dahil nga naminaw karon sa mga taga Banel ko. May pagpaminaw niya May pagpaminaw mga nito, idol. And also sa mga taga idol na to, mga taga Pipcore. Yun. May pagpaminaw ninyo. Ito na din, basig pag nan. Dili, uy. Magpaibaw mo na sila na to. Ito, basig lang ba? Okay, kaya. Tara panlayan ko yan tuloy pa sa ulit. Pwede siling ako paminaw ng music next kayo. Preka sa magpaligaw ko. Balang mo'y damon. Balang mo'y damon. Balang mo'y Gabi. Ana. Okay. Fire. Very good, 65. Preka sa magpaligaw ko. Balang mo'y gabi, dahon, kamuti. Dito, salamat mo pa sa Indonesian Taran from Richard Villagar. Salamat dito! May pagpaminaw niyo tanan di ang igarahan. Ayan, nag-baby din sa kaya rin. Great lang ko, naglanog-lanog kayo mo sa Parbay Dan Patso. Og, kay Troy Angel, pwede request song Tagal Singer Bar Carpio para sa among friends na in love sa DJ Dennis Idoloy. Ayan, magpamagkakir, bumaga kita. Kaya,
Kuminaw. Oo, okay kayo. Siya, ha? Dala pa. We love you. Good afternoon mga gwapo. Greet ko kay Bugoy Lao sa tanang katang Sitio Kugon. Ang Hino. Di ay ko yan din. May magpagpinaw dahil yung mga higala. Sige. Mga higala, dapat nila yung mensahe. Hello, good day, Kuya Dennis at Kuya Ari sa... Greet ko sa akong friend, Abarques. Kinsang nila, basic artista nila Abarques. Abarques nila Jenny o iya baby si Alia Rose o ni Gabriel from Joy. Salamat. Yun. Pasyado ka sa mga Desamparado family. Sige. Oy, may pagpaminaw diyan mga Desamparado. Hello, Ma'am Guys Mix Channel. Shoutout sa iyo, Ma'am. Salamat sa pagpunta dito, Ma'am, ha? Nasya? Nasa siya. Salamat din sa pagkamsak, Ma'am Dines. Ma'am Dines Mix Channel. Yun. Thank you po. Sa mga rin, minsan Sakan kayo din sa atuang Facebook Live. sa ato, Facebook Live ba tawag? Sabi nga ito. Tanawa si Trilo. Sulog man din. Sabi. Sino kung akong yung Asa ba ani ko yari? kana. Asa ko kaya si Nibalik be? Asa pila pa tatlo magkuhan pa rin. Tara. Isa. Imong linggo ko rin mag-day sa doon. Hindi ka nila da. Asa ay makita ni ko yari? Kana. Amo na ka? Kana. Adara. Ato sini ipataas? Para Ay siya. Nalibog mo ko ani? hilig kag taas. Ibarat taas kay dili dugi maabot ba? Si Lancelot, asa na ta? John de kana. John de Aflasel, John de Carlos, Badalon ha kay kulbaw rin mo apis papit. Ako kulbaan mag-sure dili man mangaway dire. Suway lang. Soy lang sir ba? Naman sir ha. Okay, ako mga hindi, masyadong ko maraming nga namatay ron sa nagbuhat sa inyong live stream, bayaw yun! Ay bayaw sa ato YouTube channel, pwede po kung ina ha. Masayag man ang lights kay DJ Ari ha, murang ituyo ko din eh. Mo na yung ganahan mga idol na i-on jud ang lights kay para magdada siya Petromax na lang sa sunod. Shout out ako kay Langga DJ Ari yun. Baha. Lagi Hi, Apple Grace, Giganta the second. Hello, kumusta? Sir, May palapi lagi. Ang sada? Palapi daw. Pinalapi. Hi, Hi, pwede ko sa tatagos kay Violeta Lawan, always naman yung programa. Oy, may pagpaminaw ha. Si Fatima Lawan, lapi niya pasahan. Sige ma. Sige, potential tip ka rin ako basta hon. Dara. Pag Petromax na sunod. Dara pag Petromax ko, pag di mo Kasi pag di mo na usin, manulok ko siya. Ako pala, ang reflection palandaan sa lights, wa na. Ikaw na diya. Sige lang, bahala batikog na diya sa kuhan. Bahala batikog na diya sa atong live. Masasakon yun siya, guwapo ko ha. Palang dili, guwapo. Bitaw, ako rin nagingon sa kaguglingon na guwapo ko ba? Basta mo uso. Lukuyan ko yan din. Kuya Dan, sa bandaan eh. Daw ko lang po hindi ko yari din ba? Lakas tayo, naglukod na sa nisyo. Daw lang yan ko din. Yung nagtanaw sa akong lang sa YouTube. Usap lang ko. Hoy, happy birthday ni Ma'am Emelda. Marcos? Dili, uy. Ma'am Emelda Nini Abilio from RN family. Yun! Happy birthday! O sa tanang mga nag-celebrate karon sa lang birthday, happy birthday! May tangin yung adlaw na daw na tumang sa inyong adlaw birthday-han ha! Adlaw birthday-han! O sa mga nag-celebrate sa lang anniversary, happy Yun! anniversary! Sa mga nag-celebrate sa ilang mansari! Happy mansari! Yun! Sa mga nag-celebrate sa ilang sino ka na? Wiksari. Wiksari! Yun! Happy Sa mga walay i-celebrate, ikibuagan sa uyak Marisi! Hindi, ako mga di, ginagawa mo rin. Wala po, ilang pa po ni Ron. Daw sa pala akong ginabuikan, bakit yung di ba sa gugma lagi ba? Kaya Dan, may nangutan na. Kasi mga tana. Single ba ko daw ka? Single? Nanak yung single ay, no single pa eh. Ang nanak eh, Juan? Nay nag-text, uy, single ba daw si Kuya Dan? Oo. Dumama na, single, double, triple, four-ball, five-ball. Ay, Laro, ang minum siya, ang single ko sa basketball, ako na single ko.
Pero ngayon sa single ba ko kuan, double na ko na nagka-tricycle na ako sa car. Oy, si Kuan, si Ma'am Glenda Putayre. Imong ID kay Prinsipe? Ma'am, ha? Oo, imong Prinsipe na ID. siya? Kuan. Okay rin. Ay, sige mo na yung balas. Ito ang maraming lolo. Oy, Ma'am Glenda Principe mo ang unsa man Hindi, hindi na. ID? Prinsipe ka na. Prinsipe ba na? Principe. Unsa man ya? Prinsipe na. Pinagod, tinoyo ng prinsipe ba? Ay. Ma'am Glenda Principe imong mga PhilHealth card na address sa Oo, kagman din station. ang mga PhilHealth card na. PhilHealth card. Okay, kung ano rin mong PhilHealth ma'am, nakasalat sa natin, mga dari sa Tanbatso, Poblacion, Madrid de Rosa. Basi taga City Halls ma'am. Gamit na ba kayo? Taga kuan na siya, taga Bulok Baril, Cebu. Bulok? Bulok. Hindi, Cebu. papabasa ko kung hindi mo ko klaro ano eh. Bulok-bulok, Barili, Cebu. Pagka-osa ko rin siya. Mo lagay itong address. Okay, ba? Asa ka sa siya rin sa kwan, balawis ba? Ano niya? Hindi ka rin siya mo niya. Lagi. Sige. Ay, bayari natin ito ka-visit ko. Sige, laos din na sa itong papitik sa dila kayo din. But may mga idol, nakatana na ba sa monitor screen sa YouTube niya? Sige, tanda. Live na karoon. Balik man. Di ba? Hindi na malagdagan ako dollar sa $30 para bago. Ay, ano ba? Hilawan PIN! Pwede na kaya RA Great ko Babies Boy, taga-baybay, Tanbatso, namati sa inyo. Lingaw, taway, taga-number ninyo, pero may mati sa inyo, requirement. Ay, saan siya requirement? Ay. More power, yun. Ang number ngayon yung, saan may pangayon niyo mo, ang sa message or sa inyong basahon. 09, saan ito po yan? 0909-44, 448. Ay, siya, ang text sa nila. 0956-0783-551. Mana yung text sa mga igala, ha? Ang pinyong tawagan, tawag lang. Later. Kasi kuya, nilay mo pa na natin siya may i-export na. Sige. Rayon na. Sige, Dan. Ato nang sundan atong papitik sa dila. Yun. Kay daghan na sige text nga excited na daw kayo sila mo appeal. Yun. Sige, pwede na. Sige mga idol, ang atong papitik sa dila karon. Mas dagli mo tao. Kwarta, 4, kwarto. Again mga idol ha. Kwarta, 4, kwarto. Klaro na kayo na, pasakin nyo na po ng paano nun niya. Papaspasan na ito, kuya rin. Inyo na po ng tawagan na kayo din. I-border, magbut-buot na po doon sa una. Again ha, kwarta, 4, kwarto. Sige. Sige, syempre mga idol kuha na to. Ato alam ni advice sa mga caller. Ang ato ang dawaton nga caller idol is pwede 17. 17 above. Yun. 17 pataas mga Hindi idol na sa tapagpag ko ng bata ni kuya Ayaw lang, rin. dili lang ta magpasudog mga bata idol. Paalala nila, paalala. Paalala. Kaya nagkuha na siya 10% na lang siya, kuya rin. Pwede mo matuklop diya, kuya rin. Kuya, pati matuklop man yun. Onya, sa mga ganang mo apel sa itong papitig sa dila, Yun. tawag mo sa contact number. O yan, isaksak ka ng charger, kasi tawag dito, ito ba ka na ba? Sige, saksak yan, saksak. Pag-inay lo, pag-inay yan lo. O, nanakutan na lo. O, balik. O, kana. Sige, tikot na diyan lo. O, kana. Tomok yan tayo, tomok. Okay, ako mag-isip mag-credit kita. O, tara. Hindi ko ako magsamot niyo ng kayakay. Bro, hindi ko ako magsamot ng kaya ba? Narinig sa itong Facebook Live, yung sabot ko itong padulaan ng kuhan, ni paduol daw ang sunset. Sa sunset. Pag paduol na ko ba, kaya akong i-adjust yung charger. O, kita angat ang ito. Ay, sa life rin yung picture ka rin. Sige. Ato na sugdan ko yan. Sige. Okay, tawag mo sa contact number ha. 0909-448-3945. Mo na yung tawagin mga idol. Kanindo. Kalali kayo. Hello idol, maayong gabi. Ay, yun sa mga ni idol. Rita? Ay,
Risa. Hello Risa, kumusta? Taga-Tugas. Ay, kana Yun. yun. Kana yun. Pila yung edad mo, Teresa? 40? 40? Klaro 40 o 14? 40 di ay. 40. Uy, murag dili ka tuuhan ng Oo. 40 ka. O dito. Sobra pa sa sexy. Sexy tong tingong idol, makas spaghetti. Ay, magkita mo ka Amigos Coffee Idol? Kapay sobra? Kung matiktikan mo dahil nag-mention niya, Amigos. Idol natin sobra Amigos ni Idol? Ay, para si mong banang usa. Sige, Idol, namin kita ganti, Idol. Di mo kung mangatag di mga Idol, ha? Ganyan. Sige lang, Idol. Sige. Ano man yun? Istorya lang mag-amigos o magpapitig sa dila ka? Sige na, Kuya Aray. Sige, ito na. Sige kang papitig sa dila. Kwarta, 4, kwarto. Go! Pas dal. Paspasi. Anak kita, Idol. Go. Ang si kwatra. O si Quatra, ay. Nagtagay ko Quatra, nagbe. Ha? Ay, mao di ay. Hindi mo pag-mention si Quatra di ay. Asa, diretso sa ilaw sa imong greeting sa dyan, go! Aha. Yun. Salamat kay Idol. Salamat, Idol. Salamat. Sige. Tawag pa mo mga igala. Tawag pa mo. Dapat na ako nga oras sa mga igala. Tawag ko sa contact number 0909-448-3945. O sige, tawag mo ba? Sige, mahay mo dili ka. Tawag mo na. Natin caller ko yun. Hello, Idol. Maayong hapon. Ay, Ah. kinsan eh. Julina, magkalat na po na. Tagasa ka nini si Julina. Ay, tagada lang na Idol. Pila ka ni edad ni Julina? Mga. Siya. Siyempre, o si Teo na. Siyempre lang yan. Siyempre na siya. Sige, lao sa imong kuwan, Julina, magdangal. Lao sa imong papitik sa dila. Kwarto, go! Sige, usap Idol. Paspas Idol. Paspasi. Puro lang. Sige, krok. Pero hapit pa pirti ko yan eh. Hapit. Open pa pirti niya ba? Matrigil niya itong suki dire. Sige, lao sa papitik. Lao sa kuwan, Idol. Sa greetings mo, go. Sige, salamat, Idol, ha. Oh, sabi pa kape. Ano pa dyan? Sige. Salamat Idol. Salamat to na. Sige. Thank you. I love you daw. Thank you. Salamat. Nag-ilan dito siya kaya rin. I love you. Sige, tawag mo ha. 0909-448-3945. Yun. Kuya, wag rington na ni mo. Mura magkuhan, mura mag-ilibito. Hello, Idol. Maayong hapon. Ay, kinsan eh. Carmelita. Mauna, dili. Mo na. Ilang Carmelita. Carmelita. At taga-asa din si Ate Carmelita. Ay, mandita na. Pilihan ni mo, ate? 9? Ah, 49. 49. Kami pa na akong imuidad 9. Nato, magkani kong imuidad todos. Asa ka tapit naman sila, ate? Asa purok-buraw mo? Purok-buraw din sila.
Waday puro kasag ate. Okay, pero tanan daghanan ara may hilig-giro ngalan diri sa mga ba. Sige idol, ako sa tong papitik sa dila, kwarta, 4 kwarto. Go! Last one idol, paspasin kamay idol. Apit. Perfect. Sige, lakas sa mga greetings, go! Ay. Okay. Ayay, salamat idol. Salamat idol. Ano yun? Buntag pa, kuha na. Masya to ka na. Masya, buntag ka na. Ano na? Ano na? Salamat. Kuya Ray, naglubat lagi na akong cellphone Kuya Ray ba? Charge mo na eh. Ano charge ay nandi ay? Sige. Sige, tawag pa ka. Ate, caller? Na. Hello idol, maayong gabi eh. Oy, asa makan nga bukid? Kinsa ni palihap? Hello? Si Mylene po! Taga-tawagan ni si Mylene? Paano mo kapal Ay nag-ilonggo magkakapon. Nagkaroon ilonggo na po kakaroon? Kani nga, Ate Mylene. Pila ka na edad ni mo Ate Mylene? Ay, 47 na kaya? Hindi ka na ya! Ate Mylene, kung inahingi lagi ng radyo mo kay Doara, kita sa langog, sini sa langit. Kung inahingi lagi mo radyo, Ate Mylene, napinaya na. Sige. Ate Mylene, ready na ka sa aton ganyan papitig sa dila? Sige. Kabalaw ka, Ate Mylene, kung ano gid ang papitig na to sa dila? Mura gindang. Sige, Ate Mylene, diretso sa papitig sa dila ang kwarta, 4 kwarto. Go! Sige ba, sige ba? Usap pa. Yay, kuportin ni Ate Mylene, no? Basta Ate Mylene. Basta Ilongga, basta master, di ba sa Ilongga? Master, di ba na basta Ilongga, may master, di ba papitig sa dila? Pero, Ate Mylene, pero may ara ko pamangkot sa ima? Na nung mga master man mo magpapitig sa dila, Ate Mylene, ano nang dupa sa imo dila o sa kadupa? So, sige Ate Mylene, diretso na sa imong greetings, ate. Sige ate, diretso sa greetings, go! Jimbo na pala, Si Kanday Jimbo. Muna na ron. Sige, salamat Yun na, may pagpapinaw niyo ka na madam, salamat. Kuya ni dili ko kayo pabati atong papitig dila. 83945. Kasi di babati kayo din sa tuwa. Ang papitig ko sa dila ko no, nako ni dili pabati ko no. Sige sa ato ang paminaw ng audio. Ate caller. Ano ka? Ila? Nasoko ka? Kinsa ni palihap? Ano kilagaan mo, Ire? Kinsa ni palihap, idol? Ay sa idol, kinawala nga akong buwan idol. Monitor idol. Kadiyot sa idol, kadiyot sa idol. Kadiyot sa... si idol, taga-asa man ni palihap, idol? Taga-asa ni? Taga-talang na ni. Sige. Diretso sa mapitig sa dila, idol. Ang kwarta, 4 kwarto. Go!
Sa kontra na, kontra. Oh, break na idol. Pagpasa magdugong na idol. Oh, sige idol, lawas sa imong greetings idol, go! Idol, greetings. Nanaon sa mga sige na nagkwarta ka sa mga nagkwan ka na sa imong kwan, sa mga isa ang kwan ati. Oh, sige, tawag mo mga igala sa 0909-448-3945. Wala tayong caller, Kuya Dan. Ate caller? Hello? Hello, idol. Maayong gabi. Kinsa ni? Si Jane? Oy, Jane. Nag-aasam na si Jane. San Agustin. Sige, idol. Ako sa itong papitik sa dila. Try lang. Dama na. Kwarta, 4, kwarto. Go! Paspasin lang ha. Motion na mapit kayo mapirpit niyo. Last one. Idol, last one. Oy. Master, may ingay ko master. Ay! Sige, idol, pila edad niyo, idol? Pila edad niyo, ma? Pila edad niyo, idol? Adi, edad niyo, idol. Edad, wala sa grade, ha? Mau ba? O sige, grade na niya, idol, go! Great na di idol, great. Oh, kisya mo magwapo yung mga image yan. Uyoy! Oh, so daganan mo pagkakon ba? Oh, kisya pa. Maura. Lagi. Oh, sige. Salamat idol sa mga pagtawag idol ha. Salamat idol, salamat kaya. Sige, tawag pa mo mga igala, tawag pa nga. So, hindi mo oras sa microphone niya ay. Sige, tawag pa mo mga igala, kayo ang mauna. Tatay caller kayo. Hello, idol. Maayong gabi. Oh, kinsa ni paliho? Oh, si Inday nalat yung mga pilida. Inday Badiday. Kat kamunggay. Kanang sige pangitan sudan. Sige Inday Badiday. Lawas sa itong papitik sa nila. Kwarta, 4, kwarto. Go! Batir ka sa Ako sabi niyo, order na ka. Oh, last one, go! Hinay-hinay lang po na idol, kay Pasing Mardum, bangga ka rin ha? O, sige, go! O, diretso! O, idol, pasilan doon, mabosan ka na doon! O, paspasin ka mo, idol, idol! O, koske ka mo, koske! Ayaw nagsakit. O, sakto na, idol! Salamat kayo sa imong papinig sa nila! Sige na. Lakas sa mong greeting idol ko. Hello? Sponsor sa kada. Tindera.
More idol. As I love you. I love you so much. Salamat ha, Inday Baditay. Sige, tawag mo ha. Contact number 090944839445. Ate caller ko yun din. Nata. Hello? Kinsa di palihot? Janisa. Taga-asa ka ni. Uy, taga. Asa lapit sa barangay Talang ng Janasa. Uy, purok nokos, dili purok kuan, lubay-lubay. Layo ka ni ay. Nagi di ay. Kani kuya rin, master ka ni papuitik, nokos kayo ba? Siyempre kauno ni mo, kaldero? Sige, idol, Janisa. Diretso sa papuitik, ang kwarta, 4 kwarto, go! Paspasi gamay, idol. Paspasi. Si 4. Sakto na yan, liyo man. Sige, idol. Sige, Pan, lawas mong greetings, go. Kata mahuman, ano eh. Ihapan di kag dos, usa. Na de. Apit na madagma. Bakit? Mau sige reklamo kita anak ko di mo. Sige. Ora. Ang iro. Salamat idol ha. Kaya din natin kuan sa tuang. Nata yung technical problem na rin ka dito. Sige, may galak kaning ato sa flight mode ang atong kuan kay video ko na atong kuan karon atong gitawagan kay atong audio. Oy, salamat listener ha. Salamat sa paghatag og kuan na rin sa pag-fit ay gala ha. Yun. Sige lang kaya ato mag-ilista na itong cellphone para high quality or convenient mas pagpaminaw diya may gala ha. Sino kaya temporary off sa atong hotline karon, hotline number katong gigamit karon mga igala mag-improve na. Sige. Sa dili pa ito puputayon, ato sa basahan ng mga mensahe. Ano yung abot ng mga diyak mga igala, kaya abo po mga gi-fix na riba. Sige, ay isa ha. Dara. Mag-message pa ka dito ha. Ate Ruby, salamat sa feedback Ate Ruby ha. Nag-ilis mo yung cellphone yan yung tawagan. Great ko sa ila Teodoro, sa iyang asawa, sa bata pa, sa iyang trompa, naglanog pa. Shout out, Chinchen Despi! May pagpaminaw niya, Chinchen Despi. Salamat kayo ha. Ma'am Chinchen, ikaw ba't pa ang nikon sa akong Facebook, Ma'am Chinchen? Nag-share sa akong kanta regarding sa Bitcoin. Pinahin Bitcoin, ano ba? Ay, tanaw! Ano niya akong video sa akong kwanis? Palingan ko dito ba? Ano pa, idol? Dili magdungog daw color. Padagking mo idol para makadungog. Sige. Nag-ilis pa may cellphone, idol. Cellphone na mo, na problema, idol, ha? Pagka nag-dili dyan, mabati ang... Sige. Nag-ilis pa may. Sinsya kayo mo. Sinsyahin sa niya. Hinay, ang papitig, dili mabati. Salamat, idol! Salamat sa feedback. Ay, duwi-duwi ko nagabantay anin na. Lahat mga cellphone na mong gigamit. Apin na rin. Kaya din, hindi naman maglaro ang tiyo sa papitik, bura na sa dalong sa tabay! May nalunod sa tabay, baka na pa na tubig, ha? Alam ka rin, wala sa lago ba? Nagkanis ko rin, gulanon kayo sa kuya ate, no? Nagkanis sa gitin at ganis, sa papitik, hindi kayo maglaro. Kung sa uman nga, ang iyang gigamit sa cellphone, made in China man ba? Tanaw, pag ingon akong made in China ba, ni katawan, ni pikit niya mata nun. Sa maganda Chinese mo kita. Sige, ay, atras ni Batang, balik mo yun, sila. Madal na namin ang color daw mo. Nungo ko na. Nagilis na may cellphone, idol, nagilis na may. Sige, tambay lang mo di, idol, tambay. Ato sa tanang mga message rin sa atong Facebook, sa atong YouTube, idol, na. Atong ka diyon.
Ma'am Dain, salamat kay Ma'am Dain sa Mix Channel. Salamat sa pagpunta dito, ma'am. Darapa. Hello, good people. Yari ko yun. Kaya ka sa Tolong Angels. Kaya tama nabati kay Buto-Buto. Sige, papitig dila. Dari, ha? Salamat. Buto-Buto, ano, ay. Kaya orang ba ng Buto-Buto? Buto na tani na? Darapa yung sa kalain message may kalamang idol. May gabi, pag-read ko sa mga balinggitan. Dara sa bandan tao. Ay, dapat yung balinggitan di. Ay. Sunod, adik, kruso na po ni. Gani purok o sa ni purok sito anak ko yan purok batad na pa sun para purok litob yo sun na purok na pud nga kuan purok kapat drapa sa man imong profile picture ay puro man artista mo di ko kunti gawayon na Sige na, live ka sa atong Moody TV screen ang YouTube na to, YouTube channel na to may gala ha. Sige, open na yung YouTube channel niya sa ayun yung YouTube sa Moody TV screen M-O-O-D-Y o niya TV niya screen na yun makiksanan. Dara, nanay na ang Kuya Are! Ang senior sa itong technical! Dara, siya mo na-smile po puno yung tao na yun. Wala pa ba madungog ng papitis nila, murag din ang smile. O dito mga cooler na ito, murag musinggit na magkikili, di ba dumag? Ang inagkat Kuya Are? Murag, okay na siguro ni Kuya Den. O siya man naglaro nga, nung naman ay murag. Sige, ito na yung pasunod na itong caller. Sige, tanaw. Feedback mo, bati ang quality sa anong tawag ha. Hello idol, maayong gabi Bati agad, kaya tingog. Kana. Kinsa ni palihog? Kinsa na idol? Richel. Taga-asa? Taga-tugas. O sa mga idol, gigukod ka giro idol? Kung naghamos man ka di idol? Wadi ay. Sige, Kuya Are. Sige, lakas sa itong papitig sa dila idol. Go! Kuara. Paspasi idol, paspasi. Go! Sige, pwede na. Sige, lakas sa mong greetings. Go! Kinsa may napika sa kinabuhi. Iapilin niyo ang idol, mga konsyal sa barangay. Alright, idol! Sige, salamat idol. Oy, sa mga nag-monitor na to karon, okay ra ba tong audio sa tong caller? Palihog kami feedback. Kay ganiya murag na nagka-problema tungod to sa cellphone. Tinuod ko nila, murag na ako na sa langog ko Are ba? Nanguhag wak ni. Sige, tawa po mo sa 0948-3945. Sige. Asya ha. Nag-feedback na pala Okay na. May nagsapon na ko. Dati caller. Sige. Adara. Hello, idol, maayong gabi. Uyoy! Pila ina na idol? Ina na yung kontraryado na. Pili! Hello! Kinsa ni palihog? Si Joy ni Devin. Kinsa daw? Joy to the world! Joy! Si Joy ni si Joy? Joy! Pasiginahin ko mo sponsor din. Ikaw makita kiya sa Joy Dishwashing ba? Kinsa man si Joy or si Ligaya? Si Ligaya, Joy. Pila edad ni mo, Joy? Uy, 31, sure ka? Imong tingog, Joy, murag 18. 18 niya plus 50 ba?
Joy, taga-asa na ka, Joy. O, silingan dahil tadi ay? O, silingan magkata dati kung sundan dito niya. Kaila, gila mo. Ah, sige, Joy, lawas sa itong papitik sa dila. Kwarta, kwatro, kwarto. Go! Joy, paspasin, Joy. Kay mabuhanan tani ba? Sige, paspasin, go. Nang kita magcotor, kinagcotor. Kita mag-back up. Ada na pulis. Oh. O siya mga nag-istorya, nagkaon ka kanon? Wala ka ba nag-ugom o kanon di o kamuti ba? Iluwa siya na iluwa ba? O sige, Idol, dali sa mong greetings, Idol, go! Oh, yun! Yan! Mga idol. At saka si... Ano pa yung pinatsaka? Kasosyal. Kuya, wag katawan ni Idol eh, para man na sloto. Ay, first Ay, time. first time di ay. O sige, sige tayo ba para second time na nimo, ha? Ana gina basta first time. Oh, sige. Salamat, Idol! Salamat ha. Ah, sige. Ay, nang Lisel Ortiga, nang Irene, mayong pagpaminaw diya sa Norway, ha? Oo, sa ilan sa pili ka rin nang, ha? Sige, okay Ay, rin si sila rin. Juan. Romela Pasaylo, kumusta man na to ang color? Mabati na ba? Okay na kuya rin, monitor dito. Natin color, ha? Ano yung color? Kasi ito bago na din. Hello? Ay, Hello? Ah, kinsa ni palihap? Naputol. Tawag balik kay Dol. Naputol ka palihap? Ah, sige, tawag mo balik sa 0909-448-3945! Natin color kuya rin. Ah, sige. Asa ni? Kani? Ako na. Hello? Ah, kinsa ni palihap? Si Ami? Ang imong apelyido si Ami Mia, Mami Mia. Ah, taga-asa ni si Ami. Taga-asa ni si Am. Taga-Kaupod. Ah, asa giunahan man kinimaw. Para kumpleto ba? Lagi pila edad nimo man? Ah, kuan sto Ami. 16? 16? Uy! 16. Sige na lang, kay Richard Bulis yan. Pwede ba 16? Lagi. Sure ba? 16 ka? Sabi na ko, plus 20. Kaning Ami. Nasa man ka, single ka o nakay tri-jet? Double-sided. Sige mo sided. Yes, cut O stick. sige, double mo ni kaday. O sige, laos sa papitig sa sila. Ami, kwarta, kwarto, go! Cuarta, cuatro, cuarto. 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 Cuarto. Pantora. Mayo, kuya rin. Kung una kay Juan, murag ka ng motor ba? Una kay hinay niya. Ano, Oh, padupas. pas mo na sa primera. Ang problema lang kay paduman siya bangga. O ganun, di break, ha? O sige, Ami. Tana si Vice, kumusta na kuno ka? Yes. Vice ganda na, utana, kumusta na kuno ka? Okay lang. Ang panayon na diya po ni mo, kuan ni Bisbe. O sige, Ami, diretso sa imong greetings, Ami, go! Dito kang kan, Katisina. Sa tagaan niya, ang Kaptansyonel. Ito. Ay, song. Hi, Chong. Isa pa. Tagang Bugoy. Bugoy, Ilon. Isa pa. Kang Purak. Kuyawagan. Idol, kanino ka mo katawa, Idol? Di ba, Idol, ikaw man itong kaupo ni Vice Ganda sa IBCPI niya, katong amin. Kasi makadali pa ikaw nga sirat. Yari. Ay. Yari. Love niyo sila din. Love na ko, Kuya Den. Uy. Uy, nausap puro man milaki nila eh. Ulit ba? Ay, babaw.
Amara! Dito ko sa kagmama nga nagtaon. So, panilim human niya eh. Sige, diretso. Pa, musagad ka barangay. Maulagin. Sige, go. Sa Silsopubon. Oh. Aros kanan. Harus kanan. Harus marinig baik, no? Ang Ajay. Idol, limitihin ni Idol. Asa mag-usap pa tagabuwan din, Idol. Sige, bakay na. Kaon ako. Uy, apil mi ni Idol. Apil mi has kaon, Idol, ha? Salamat, Idol. Salamat! Thank you. Thank you. Bye-bye. Gagawin din ni Ma'am. Uy, kanina sa daw. Kapag-sapong din mga smiling din. Ang samanta kayo din, 15 pataas, pwede. Kaya ito Basta sa size mo naibuot. ito. Dili lang na 4 ang Diyos. Kaya kasi nagkasampot. Kita pasampot ang ba? Dara. Natin color. Hello? Hello? Ay, daw. Ang ka butingog ka din. Hello? Akin sila yung maliab? Hindi na kaya idol. Sinde! Hindi. Hindi. Vicente. May manakaw si Sinde. Sige. Taga-asa na ka, Vicente. Nagakaltek. O, taga-Caltex. Ay, Vicente, iba ba ka imong ngalan pwede na mahimong sosyal? Vicente, imong angga. Or imo ginangan, Vicente. Hindi. Abi na ko imong nga, Benson. Imo nang angga ang Vicente. Taga-Caltex ni Kuya Ren. Taga-count. Sunod ka ni Caltex, kabok na po. Sige, Vicente, ganito sa ipapitik sa dila. 4, go! Tuon pa. Ang galing. Sige, tunlasan na. Ang pamaton. Dato ko kaya idol. Amo na ni Ron. Kuan! Kwarta, 4, kwarto. Go! Kwarta, 4, kwarto. Kana, go. Kwarta, 4, kwarto. Kwarta, 4, kwarto. Kwarta, 4, kwarto. Paspasin ka lang, Idol. Paspasin. Balik ka kaupat niya. Paspas. Go. Sige. Kwarta, 4, kwarto. Kwarta, 4, kwarto. Kwarta, 4, kwarto. Si kwarto ay, Pwede na, pwede. Imong grado, very good. 55. Sige. Okay. Sige, great, Idol, great. Great lang ko sa kung trabaho dito sa Asa man? Sa Mumbalay. Ay, Idol, napakaganda, nakatulong, nakadal. Idol, idol. ang inay signal ni Ice Caltex ni Ay. Ari ko sa bukit. kana, pwede na. I-grade na, sige. go. Hinay yung signal ba? Idol. Naputol na noon. Ano si Idol? Naputol na. Mulog yun. Oy, Ma'am Romela Pasaylo, salamat Okay na daw ito ang caller, mabati na daw. Salamat kayo, Ma'am Romela. Wow. Hoy, si Alpha Or. Shout out Alpha Or sa atong YouTube live. Shout out sa tanang taga-tarong mga idol. Yun. Si Ma'am Romela Pasaylo. Imam na yun. Salamat, Mama. Imam na gidaya. Salamat, ni. Ay, kana ba? Pagkakailan ka, Derek? Ate, caller. Ay, caller. Sige. Caller? Ilang caller? O, pwede ba ito ba? Caller? Hello? Hello. Hello? Kinsa ni Palihot? Strike. Idol, painay mong radyo, Idol! Sa idol. Painay gamay mong radyo, kaya nag-feedback na, Idol. Ay, sa kajip ay nila. Palay-layo sa mong radyo gamay, Idol. Asa man imong radyo na speakers. Kinsa ni Palihot, Idol? Strike. Kinsa ka na to, si? Si Chere. Kinsa, Idol? P-R-I-X Strike. Si Trix, Trix! Awat, ispilingan na. Yawa ni, pag-US mo ni mong ngalan, Idol. Si Trax. Kasi kaliwat ni mo, Idol, Amerikano, Idol. Idol. Kasi kaliwat ni mo, Amerikano, kay pang-American man yung ngalan. Litro. Kaliwat na imong kuya din. Uy, bako! Kasi Idol, asa pa pwede sa sila, Idol, ang kwarta,
cuatro, cuarto, go! Ito? Cuarta, cuatro, cuarto. 4. Ah, go! Ah, cuarta, cuatro, cuarto, go! Kwarta, 4, kwarto. Ah. Kwarta. Ah, si Kota. Sige, go, Idol, go! Ay, idol, bubot ako. Sige, umulot na, Idol. Tawag na balik, idol. Basig maukap na. Oy, sinabi sa nangaon, ha? Idol, Idol. Ano, natuwa na siguro ang cellphone mo. Oy, tabangin ko ninyo, oy! Signatuon ko ang cellphone ni Trex. Oy, Trex, buhay pa ka. Napaong man. Hindi ka nananggit mo siya bubo. Ni ubuhan naman kabalik. Hello? Hello, Ah, kisa na pala, ha? Alexa. Uy, Alexa! Kakaasa mo rin si Alexa? Kontaktas. Alexa De Rossi. Oh, taga-tugan kay Alexa! Kanin pa. Oh, palayo-layo ka pa sa radyo, Alexa? May nahi ka na Oh, okay na. Pila initin mo, Alexa? Ilog na. Oy, ano pag-away, oy! Alexa, pila initin mo, Alexa? Oh, thank you. Haba ng edad mo. Ay, tayo, Alexa. Kaman. Ay, 18. Ah, sige, Alexa. Lakas mo papitik sa dila, tayo. Ang kwarta, 4, kwarto, go! Yun! Umaste! Ano yung baboy? Yung grado ko yan din is Perfect. 75. Yun! Oh, sige, master, kinipag-ikon, sige, mama. Ah, sige, idol, lakas mo greetings, idol, go! Aha, Lakas mo greetings! nagtutuod na sila. Ilahi, makinig mo yan. Yun! Oh, thank you! Nausap man ang tingog ko eh. O sa pagtingog, gikan sa 17, nahimog tuludos. Hello, thank you for calling Radyo Napan. Maing gabi. Oy, maayong gabi. Yun sa'y maayos gabi eh. Kinsa ni? Den. Princess. Ay, si Princess! Princess! Princess, kamala ko sa iyong apelido. Princess! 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 Ah, thank you, Princess, thank you! Unsa man mo tingog ka di? Lumingo. Oh, lagi. Kamala ko, unsay apelido nimo? Oh, nakayawan siya ako kay nailhan. Naon naman ni si Princess. Ay, mukha naman kalubat. Unsa ko no? Ah, ang imong apelido, Elsa na. Si Princess Elsa na. Ay, Princess! Mata. Oy, mata. Ay, mata ni ay. Kaliwat ni nako, mata. So, Princess Mata. Princess, pila edad mo, Princess? Mainte. Ay, Bainte. Pahinti. Pinainte. Uy, sa mga minus 1 dahil ko di ay. Apat magsige, tag-istorya ha. Maingon ako kag 18. So, lang, 15 na lang yan. Kasi mo sila yung ipamunta na. Dodong, pila may imong edad, Dodong? 7 na lang lo. Ay, Princess! Ah, Nanangit kasi mong mamang mo tawag ka. hindi ba? Ninangit ba kasi mong mamang mo tawag ka? Ang yatay sa puntapan. Binakog mabunalan na mo ka. Ay, te! Kana si Princess ba? Ako rin ba nang nag-it-on? Dito sila ay, puyog sila sa tikuan, ni King. Ah, sige Princess. Okay, basig makulatan ko.
Sige, lahat sa imong papitig sa dila. Ang kwarta, 4, kwarto, go. Kwarta, 4, kwarto. Kwarta, 4, kwarto. Kwarta, 4, kwarto. Oh, kwarto-kwarto na sa kwarto-kwarto. Kwarta, kwarto, kwarto. Kwarta, kwarto, kwarto. Princess, taga-asa ka, princess? Nagagiwanon. Ay, taga-giwanon na ka, princess? Sa oy. Asa na pwede yung sa giwanon? Sa asa? Sa Divine Mercy. Abin pa na kong sa dita. Sige, lahat sa imong greetings, go. Ang lupit na ka sa ako. Yun. Alright. Then, ma-regard ako sa akong mata family. Mata family. Yun, parang nasa Jollibee. Then, sa Esperanza family. Esperanza family. Ngayon, regard ako sa taga-Suko. Ayun, basta na yung family. Princess! Ah, Princess! ang saman. Napakay kalimtan. Ang saman. Nakaiwa pa na siya tawag. Ang kwan, family sardines. Kuyawan ni mo kinatawag, princess. Ay, mura magbinyan ka ng tamakan ba? O, nakawa lang kayo tawag ng binyan ng tamakan. Ay, sige, princess. Salamat sa pagtawag, princess, ha? Sige, bye-bye. Bye-bye! Mo ka to si Princess, taga Divine Mercy. Sa iyang family. Oy, Princess ha. Gusto kayo tingog si Princess. Iyang nga, ilang lugar. Promo man sa uy. Hello, Idol. Maayong gabi eh. Ay, sa gabi, Oy, unsa ni Idol? si Drake. Si Drex. Si Drex na. Oo, na Drex. Okay na, Drex. Drex. Natuon na. Okay na. Naputol mo ka diri, ha? Nakabalik pa rin. Lagi. O siya man, naupol ko rin. Dalawa, ng cellphone. Nag-signal. Okay, Awas yun na ako. Pag yun, lumulukuan di. Ay. Oh. Sabi na ako, natuon ang cellphone. Okay. Sige, Drex. Diretso sa kwarta, 4, kwarto. Go. Kwarta, kwarto, 4. Oo. Kwarta, 4, kwarto. Kwarta, 4, kwarto. Oo. Kwarta, 4, Kwarto. Sige, Drex. Kaya ikaduha naman ninyo mo, pwede na ka makag-greet. Go! Dito rin ako sa Kamalak. Lalo na lagi maninay ini. Uy, maningay. Nandito nga namin ako sige kontak ko. Ayaw ako makontak. Uy, dili na mo sala. Maunhan. Sige, Paidal. Sige, Idol. Salamat, Idol ha. Si mong mama. Okay, sa nikan. Si Papa Noy. Ay, Papa Nonoy, kumusta? Sige, Idol. Salamat. Naluwa na kiting tao ng cellphone. Abi na kong natun. Sige, tawag po mo. 0909-448-3945. Natay caller. Hello, Idol. Maayong gabi eh. Gabi po. Ay, kinsan eh. Ate Ruby. Tingog palandaan. Ate Ruby, kumusta? Dugay na yung kung anong sod ba? Maugan eh. Dugay magkakagod. Ate Ruby, salamat sa pag-text ganiya ha. Ang kuha na itong tingog ganiya. Salamat kayo. At sige, Ate Ruby, laos sa itong pampitik sa dila. Ang kwarta, 4, kwarto. Go! Kwarto. 4 kwarto. Ate Ruby, padool ka ba Ate Ruby? Kaya murag nihinay ka. Ipadool ang cellphone. Kwarta, 4 kwarto. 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 Oy, kabansa, ginanong Ate Ruby. Huwag pag naka-break kaniyang record ay. Sige Ate Ruby, laos sa mga greetings. Go! Aman sila yung konsigan, oy. Ay, Ate Ruby! Nawag mo ng silingan, eh. Ikaw. Sige lang sa imong greetings.
Great lang po sa akong friend, si Christy Ikarma. Oo. O kang mayet. Mm. O sa tanan nga naminaw ron. Oo. Kana lang. Salamat, Ate Ruby! Okay. Salamat kaayo si Ate Ruby, amo ang pinaka-pagsik na mo mapitig sa dila ang idol. Sige. Tapos pa ta. Ate caller. Hello, idol. Maayong gabi mo bagong mata. Kinsa ni idol? Arthur. Kinsa idol? Kinsa? Mabati mong tingog Kinsa? Christy is karma. May naputol. Idol, tawag balik. Naputol kay murag tungod sa feedback sa imuhang radyo diha, murag kusog ra kayo. O natin caller. Hello, idol, maayong gabi Ay, naputol. Sige, tawag ko mo ha. 0909-448-3945. Sige. Hello, maayong gabi. Mao na sa din katong magsigig panawag ko niya, di mo tingog. Sige ha, sa mga ginamo apel sa itong pagpitig sa dila, 0909-448-3945. Ano po yung tawag na to, kaya din katong dili mo tingog. Hello, idol, maayong gabi Tung. Wala kayo sa imong radio, idol. Hello? Sige, tawag balik, idol. Maratag na asa. Kuya Ray, sa dili pa tapos panahin, Kuya Ray, ha? Naay serbisyo publiko din magkaroon mga igala. Pitaka ni nga nawala, kaniyang alas 6:54. Kanong sabi? 50, alas 6:50 pa ila, karoon na yun mga kagilaan na. Kinsay na nakita kasi mga mamulungong kasing-kasing nakita sa pitaka, di pa nag-iyan ni Edeline Alota. Na ay sunod more or less mga 1,000 kapin mga igala o di rin siya nahulog daw, di rin siya ni Anha sa may border junction mga igala. Kasi kinsay nagkitaan ning kuan di Ma'am Edeline Alota, please lang ko iulit rin mga igala, pwede mo coordinate diri sa rancho natin Mother de House, ha? Sige, parahin tayo kuya rin. Again mga idol paliwdig ulit sa wallet kay bango kini mga taga Bantayan Island, mga puta ni Kuya Ben. Yun. Sige, tawag mo 0909-448-3945 para sa itong papilit sa dila. Karon, kwarta, 4, kwarto. Pertiran si pula mga idol. Sige, ito yan. While nagpaabot na sa nanangitawag. Hello, idol. Maayong gabi May gabi, idol. Ay, kinsa ni idol? Christy, idol. Ay, si Christy is karma. Ha? Tama ba? Ay, dili di ay? Mo, ikaw lagi. Ay, Christy, unsa man ka? Is karma? Is karma? Karma. At sige, lahat sa itong mapilig sa dila. Kwarta, 4, kwarto. Ay, Ma'am Kriste! Asa magkanaka sa kultural? Kami nag-away diha, oy. Pura man nung nagbuwang diya. Lagi, sige din kasi mong greeting sa idol, go! Meow. There siya. Ingresyon.
O sa mga na gigiting ka di ka mo kasi. Sige. Wala mo ka gigiting si Duwende ha. Sige, nagsulti ba? Ako yung nasabtan na to. Sige sa tawad. Sige, tawag pa mo ha. 0909-448-3945. Another last 5 minutes. Hello, Idol. Maayong gabi. Oh, may gabi natulog na siguro ito. Inam ni mo ba gabi? Sige, tawag. Hello? Hello, Idol? Kinsa di pa yung Idol? Idol, painayo gamay mong radyo, Idol. Okay na. Good, very good. Kinsa di pa yung? Dia. Si Gia? Dia. Gia na, Gia. Taga-asa ni si Gia? Talangnan. Abim na ko, Palawan. Sige, pila edad ni Gia? 20. 20. O sa mga Gia, wala ka kapanyapan? Wala pa na. Yung halata pag kayo ba? O sa mga yung tingong puro magkaibagong kaaway. Sige. Sa ito papilit sa dila. Go. Cuarta, cuatro, cuarto, cuarta, cuatro, cuarto, cuarta, cuatro, cuarto, cuarta, cuatro, cuarto. Uy, computer ko rin ni Gia. Mau maning nitawag gabi nga master mo kayo. Naka-break sa record niya to ni Kuan. Ate Ruby. Wala pinaka-break. Wala pa din naka-break. Kuhan na to change gear. Sige, go! Sa mong greetings. Tumon. Great lang sa kong mama. Sa mong mama. David Pantalyon. Ngayon? Batalyon. Sa akong nagado nag-birthday yan, si Jera Buhawi. Uy, happy birthday. Sa Kandisabel si Manya. Yun. Salamat na Jera. Thank you, Gia. From Talangnan. Sunod Gia, talangan to siya. Sunod yan ni Gia, matawagan na ka Gia, kana ayaw na sa pangaway ha. Sige, natin caller ko yan natin caller. Kinsa na eh. Samantha. Taga-asa mga Samantha. Ay, pila may edad mo inday, oy. Pila edad mo inday? Inday, pila edad mo inday? Nawaman si inday. Nawaman sa Samantha. Ato ko nung paliyon, pila edad mo dada? Sige, tawag pa mo ha. Tawag. Pati caller? Gana. Sa ikaw ni Samantha? Samantha, pila edad mo Samantha? Oy, Jeez. Oy, hindi Samantha. Uy, Inday, di pa in town po, hindi Inday ang Jis. Asa man rin mo mama Samantha? Sige, mo lang basta mama Samantha, be? Okay na Samantha? Imong mama, Inday, oy. Gana. Hello, mama. Hello. Kinsa man ni Tia? Kinsa ni Idol? Kinsa sa tiyo, oy, hindi na mag-oy. O, pag kita na gila-ila, lahos na. Kinsa ni Idol? Kinsa yung mo, Idol? Si Samantha the first. Si Nini. Yun. Nini. Kumusta man, Idol Nini? Okay ra si Samantha niya. Sige, lakas sa itong papitik. Go! Cuarta, cuatro, cuarto. Cuarta, cuatro, cuarto. Cuarta, cuatro, cuarto. Master kayo niya, ay. Basta mga parinti na mo, master kayo ba? Sige. Ako nang nini. Kanang asa magkakaroon, hakas man sila? Aking kami. Akbang 37, Kano sa wag ka magpadubay?
Hindi, kinudungo mo din sa barangay. Mga tumulong ka Dubai. Di ka sa kuwait ka ba? O sige na nene, diretso sa imong greetings na nene. Go! Sa inyo dira, kahit ako sa inyo dira kadawa. O yun, thank you. Salamat. Kain na mama, kasi yun eh. Oy, salamat. O yun. Kain na ni Jose, lawang sa Chiki, sa Bibi. Yun. Sa barangay Magbago, sa Kasilan Family. Huwag mo na kanan. Salamat ha. Thank you na nene. Sige, okay. Pasing ma-approve ka sa kuwan. Padating ng chocolate ha. Sige. Thank you. Hello mga idol, din ang DJ Ari. Pasalot naman dyan. I'm listening always sir sa inyong programa. Nga super makalingaw. Please go play. Slap like to me. Dan, thank you. Rich to say, come on, friends to that. So, kung pinulungan ng tao. Dapat nag-last caller ka din. O, last caller ta. Last caller mga idol. Pang Kristen, listen yung pasok sa maning list ni mo. Pang Kristen. Atong bulahan nga last caller ko sa Okay na. Hello idol, maayong naputol. Nada. Ibalik. Hello idol, maayong gabi. Hello? Ay, Sabok kinsa mo diha. O, kana. Kinsa ni Pulip Idol? Hello. Kinsa ni Pulip? Nonoy. Nonoy. Kinsa ka Nonoy? Idasok. Oy, Nonoy medalyo. Taga-asa man ka, Noy? Talang na. Oy, taga-talangan. Noy, Nga, kumusta man ako sa'yo? Pila edad ni mo, Noy? Kapitete. Oy, pwede ni. Di ni malalis. Noy, tulo na lang katuig, Noy. Ha? Tulo na lang katuig. Oo, para sa inyo. O, lagi. Dual citizen na din ka. Ano yan? Noy, mabainan ka din ka sa pension, Noy. Mahingi mo ko, Noy, ya? Oo, talang ko. Tagay tao may pan-snack. Among iampok na masobra pa ka. Para makakaon ni adlaw-adlaw. Sige, Noy, diretso sa papilis na nila. Kwarta, 4, kwarto, go! Kwarta, kwarto, kwarto, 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 kwarta. Kumusta rin, Noy? Uy, pa. Ay sa, Noy ha. Noy, magsultis tinoon, Noy. 50 city ka on. 50 city, mura imong dila, Noy. Mura mag 20 city. Lagi, ang tingog po niya, bonong 20 city ba? Ako ng bana, oy. Uy, wala ba yung angkon, ha? Wala ba yung mga angkon? Si Ate Robin eh. Oy, maodeng master kayo kay liwat na isbana. Ay, sige na, ay, diretso sa anong meeting, wala na yung oras. Oh, nanay. Direct na ko sa ako kauban ng mga driver sa drive-in. Oo, ako mga pamili, medalyo. Oo. Kasama mga silingan. Mauna ko yan, Nanay. Ulit sa kuno si Inday oh. Oh, Chris, si Bambi. Ay, Si Bambi. Lita, si Andrew. Bambi na. Kuya Nanay, ang imo nga si Monat Bambi? Mauna tagiya sa Itibol? Oy, Kuya Nanay, salamat kay Nanay. Tawag-tawag. Balik Kuya Nanay, ha? Sige, salamat Kuya Nanay. Salamat kayo. Thank you Kuya Nanay. Holy Master kayo kay partner dito ni Ate Ruby. Lalimang ka na, muingon si Ate Ruby nga. Ikaw dada, why duty, o di ka papiti. Ano dyan Ate Ruby, basta di kayo mo appeal si Kuya Nonoy sa Pampiti. Why dog? Butagi kuhan, katong sa ingon na taga DING. Katong para sa motor ba? Motor barrier. Barrier. Butagi plastic cover. Nga di, butang yung lang po kwarta. O siya itong anak ko yari, kaya butang yung kardado. Driver ba ako nito siya sa kuhan? Oo. Driver to siya. Ay, Kuya Nonoy, may ka mo drive? Butang yung nagkantado niya. Kung sa awa mo ni Spinoza, magda mo may pintador pa. Pag sige na kaya rin. May oras kaya rin ay. Ay, sa mga... Ay, Kuya Nonoy, salamat sa mong tayo, Kuya Nonoy, ha? O sa mga mga tri-jet driver, Kuya din. Yun. Nga mga kauban ni Kuya Nonoy, salamat kayo. Mm. Mayong hapon, mayong gabi. Mga idol, shout out ko sa GFCM Youth Ministry. Og request po ko ang song para ni sa tanang
giatik-atik sa gugma, pinaikot-ikot nitoy unteng nga gikan di ay ni kisam ni Evans from Giwanon. Salamat. Namatay minsan ito rin. Mauri ka po kaya rin. Hello, God. Pembe, great lang sa anak Daryl, si Darwin Jr. Inday. Pwede katawan na mati ninyo labis sa gabi, banan pa siya from Trey Angel. Salamat. Ang sabi niya, mangita ni ko textmate si Kuan. Isa kita din. Kuya Den, pwede mag-textmate na lang ta, pwede bilyasiran. Textmate na lang ko naman Kuya Den. Mag-text mo yung signal. Pagka-greet daw siya sa iyang papang nagtahi. Kung gabihin na araw, matusok pa ng kamot sa Kasi kung saan nagkita kayo diha. Ay, DJ, maayong hapon kanyang duha. Pag-greet lang ko sa ako bana nga nagluto karon, nagluto sa ko sa pamilya de la Cruz, Persuela, Villa Carlos, Santa Iliana, sa Tilian, Oropesa, Kalawagan, Kuya, ganahan ko mo apil sana papitik sa dila, pero dili man ko kasulod, akong tawag malubat na lang akong cellphone. Sige tawag, salamat Kuya sa pagbasa. Kasi sa amin ma'am, kaya kasatan ka ng minimo, ang smart ang unahan ng kasata. Kaya kami, huwag yung mahimo, igor ang minatawag, dito calling. At sige no, Kuya Ray, wala tayo oras na ni Kuya Aro, Kita na daw siya nimo, Kuya Den. Isa mo na. Kita na po di ko nimo, DJ Den, katong paghatod na ko og puto nga kamuntik kahoy diya sa station. Kaya ko sabi kayo nino, ingong ka gwapo, pag anin mo rin, no, sa pwede mo rin masikira. Kuya Den, na-realize na ko, pareho rin yung color. Asa, pareha tag color? Pareho rin dito. Pero mas gwapo pag kunin mo. Oy, siyempre ako di man ko gwapo. Okay. Pero mo'y uso. Isa pa yung gwapo. Kapiso mo. Nanglukod na o, nanglukod. Ay, sige na Kuya Ray, wala tayo oras ay! Sige mga idol, salamat kayo sa yung pagkuban ka na mo suot sa 2 ka oras. Antod na lang sa ugma, atangin niyo pero itong program from Monday to Friday, gikan alas 5 hangtod alas 7 sa gabi. Ang programang Lingaw-Lingaw Tabay. Siyempre, kauban gyapon ninyo yung DJ Dilik ko ako Brumoy Russo. Ang inyong idol sa kahanginan, yes, it's me, your Kuya R. And of course, comment nyo rin sa kanina si Kuya Den, si Kuya Indiano. Hanggang na sa pagmahanlaw, may kala, uban-uban tagi ka kasi ikaw sa city sa kabi. Niya, ang mga dila niya, pastor niya para umanlaw, ha? Okay, sa nga na lang po sa mga general manager mga ikala, salamat sa kigayunan nga nagkapalingaw media kaninyo, mayroon taong ni kasmay ang inyong kagabion karon. And of course, mga ikala kaning akong ibilin nga pinulungan niya kaninyo, higala, mahimong pagsunod din mo sa pagmangnoog sa mga pamalaw sa gobyerno, sama rin imong bilwas ang tibok nimong pamilya. Once again, dalaga ng Diyos, tibok Pilipinas, na magkumayo sir, matinadanon sa tibok na pagkinabuhi. Dagang salamat. Ay, thank you sa mga nanood na thank you sa mga nanood ng live stream kasi ito. Thank you so much. 102.9 FM.